Atensyon mga bakasyonista o katong mahilig mulaag. Nangita ba mo o kasayuran na niining panahon sa Pasko? Di ay usa ka lugar sa dakbayan sa Danao din makita nimo ang mabulukon nga pagsaulog sa Pasko. Usa sa inyo makita dinhi mao ang ilang gitawag nga colors of Christmas. Ato kining adtuon pinaagi niining report. Susama gayud sa usa ka kalibutan sa Pantasya kung makabisita ka dinhi sa dakbayan sa Danao. Gumikan sa kamabulukon o kaanindot sa mga talan-aw nga anaa sa Danao City Boardwalk. May tulay nga puno sa Christmas lights ug aduna pay mga giant lamps. Kining usa susama sa Gardens by the Bay sa Singapore ang tema. May tunnel of Christmas lights ug adunay hot air balloon. Daghan usab ang giganahan ni ini Candyland nga napuno sa mga disenyo sa giant candies ug aduna pay dako nga Santa Claus. Nindot nay Santa Claus. Ayog. Musubra sa napo ka mga talan-aw ng anaa dinhi diin sa tungang bahin makita ang dako nga Christmas tree. Daghan ang nanuroy ug daghan usab ang nagpahulagway uban ang ilang mga pamilya ug mga higala. Malingaw jud ka kay nindot kay ang kahayag ug kasigasiga gyud. Uban ni Lian Sinkulan ug Cleofer Lumayag, Cecil Kibot Castro, Balitang Bisdak.